Asa naman yung mga membro aning puruka. Uy, pero tinang luuya yung puruka ba? Linog, COVID, naos ba na puglinog, bago. Puruka ni. Napay membro, pero ting dugaya mo abot asa na ka ni. Nagyuday ning puruka ni. Oh, Hari! Ay, pre, munta. Asa namang mga ubang membro nga? Ano ikaw pa man isa? Ambot lang, tingnan tagay-tagay pa to sila. Si Give Heart, si Jimmy. Ambot ato. Mo pay upat rata ning puruka dapat magtinabangay tagi uma naghapong gimiting nga perting magsayo. Diban naka oy. Okay, may tanaw mag-meeting kahapon no. Pati napulaw to. Saan to pagkuan ani ron? Tanawan ni atong puruko? Di mo maluoy ani hapit ng araw sa atong barangay. Ato warang puruko ay kuan. Puruka ni. Dito sa kami, tambangan nato ni kuan paabot hamtang nagapaabot ato di ta maka-meeting ani. Na, bitada ba, bitada? Oh, Jimmy, anong karon pa man pug ka? Ay, naunsa mga bata nga kabalong na atay. Nagsabot tabi tagahapon. Karon, naunsa mga bata. Nandito ko gamay kay daghan nagbisita sa balay ba? Ha? Kada nako. Nandito ko gamay. Hapon na kay mo mang oras. Sayo pamampod, hayag ba oh? Kayo pa gani ang oras unta atong giapos ba kay mag-meeting pa ta, kaning purok nato naunsa na ni? Tulo ra man na kita. Ba upat man ta? Upat gani si Gibart, ampot asa naman po ning bata agod ba? Mo ni nakakuha na ning bataan ni kay kung asa makahapit nga balay na ibarkada, mo hapit pa yun. Dako mo utang na to man dire. Kusog na ba kay mo utang bataa? Karon no. Bisan pag pilay posta ron, magisgot ta kwarta ron, mo una-una na intog utang. Asa ka tong bata ato? Samtang nagpaabot niya tabang nito kuan ninyo ani be. Kuan di are be, tindogi ko diha dito ka bikas. Oh, dito ka bikas Jimmy. Ulan ni ron. Agada. Unsa man unsa suggestion niyo? Anak lang ni or ato ning butangan ku under plywood nang murag busa og. Largo lang ay, sura-sura na. Ha? Largo na. Lima man kaayo may bugas balay ba maigsuon way allowance ba ay mantag nay kuan ang purok ron kay mangutang kong kuan president mantag natong presidente sa purok ron kay mangutang ko ba may na lang makatabang gamay makapalit og asin asukar bastang wala gyud din tao nang balay ta bisag gamayng sulod wa jud bisag ahos wa jud bisag gamay na lang itong sa kakutsarang mantika wala gyud kautang ko ani ron ay kini murang nagsugod na sila naan ang presidente naan ang membro na duha ka membro niya ang presidente isa kini matabang ko magpakitang tao ko ani ron sa Kung ni niya ba diha ka ba? may ngapon dia say kuan na ni kanang lipisakan man ni kini dapat presidente butangan ni sa poste upat ka buok Kabalo ko na ana. Anong karon pa man kagibhag? daw ako dito kulang poste sa pikas Kaya lubi na direct para di na diha na lang lubi Ano ni? kuan. Ang bukos ani Diri kay ni Asa na bukos? PC ani o kani nga PC Daw. mo ni. bukos na to Nga. ano ni siya Ilain pa ato ba kadali ang sagod. Ganina ra magud bidiri. Di ka mo tulong sa oras nga atong kuan ba sabo. sinsay na gusto president karon ra bitaw kung na kuan bitaw na apunan Sige na unya na kay mag-meeting pa ora bataron. sige Kita na gud si May. dire ka bonito sa bonito lihok Ay kung sugo-sugo ako. Ba, Dapat dili ba? imo kuan ka manugo maninong kay Miss Lalit ka tawanan ka. oy ding gunitan lang ba gunitan gunit na Ikaw pa manugo. Pangita sa kuan ba bukos be Ay kung sugo-sugo ikaw pangita dito. Ikaw karon ra kay kani abot ha. pangita pa bukos be pangita Kasi naroy. kasa ay Basing ayo-ayo ka kay manghiram na pug kag kwarta. hoy ikaw ba na di ka nang kwarta president dili man importante kaayo good ang importante maayo ni ang puro ikot gyud ikot Okay na, Okay okay. ninyo. ay ano ba jem Unsa man kagibahad? Nga nawa naman ni kuan nga. PC ba Giputol na. Sa pa ikot ti madali lang. Putol naman kay nimo.
Sumpay ko na siya. Bidi. Sumpay ba? Ako diri kuan. O ka na, be. May tabang be ako ito. Kana nang kuan dia sa kuan no. Ay, naipis siya para ako. Wa na ni wa dagay ayo ning purukan ni sa ba. Ning purukan ni Nawala ang prinsilo. Ano pisi? Ay, dara. Ay, siya sa daw, be. Dito sa kan. O ka na. Ro, ikot. sige sige. Ikot. Kaya ako makuan ron bigay dia kana. Dang Aron ay, ay. ako ba maligsamot? Ala, ikot na. Na. Purukan. Nagkuan na man kadi mao nga. Dito man nga poste. Dito na nga Ay, poste dito ba. din eh. Kani diri. Aw, dinaan. Ay, kini ba? Dira ko nang botilya na. Bukong ko dirong botilya ni. President, ang paano? Wala kay ikot diha. Bira, bira, daro. Diha. Pay ka dyan. Pwede yun, nanay, oy. Tahan na, para na yung dugi mo man. Meeting ka ta. Meeting sa tak. Ulan nun na wa jud tay nahimo. Asa man ta mag-meeting? Dire sulod. Dili. Mo man atong purok. Asa man ta mag-meeting? Dili lang sa ta. Temporary lang sa ni. Temporary lang sa ni. Oh, ya, lingkod mo dia. Okay, mag-meeting ta. Okay. Oh, atong purok naapektuhan sa linog, sa COVID. No, sa tanaw, kita man mas purok na to og naunsa ni. Kinahanglan jud tag kwarta ani nya hapit na ra ba nga to ang pista dere. Naway mga contest na to diya nga kuan kinahanglan jud ang moapin nya unsa man nato ni atong purok o baka ulaw ra ta. Suggestion ba kanang maglitson ta pista? Mao gani unta man tay amutan. Katangutangan. Pila ay amutan? Ha? Pila ay amutan? Tag sa kalibo. Pila ay pundo sa purok? Nya, unsa bay? Ang purok ba unsa dako-dako nag-income ang purok? Ambot pilaning pundo ron. Okay, kini nay pundo ang purok. Ay, Ha? Pundo ba? Nama kay pundo purok. ang atong amutan ba tag sa Tanaw daw kalibo? ta? Ay sa ba? Ang atong amutan tag sa kalibo. Upat ta 4,000 so makapalit na ta nag Sa kalibo man tingalin. makapalit tag litsunon nga 2,000,000. Ang atong pundo 100, 200. 220 ra gyud atong pundo kung boto na unaon. Ora ni atong last nga kwarta. 200 so mukabat og 4,002 dai kung mag-amutay ta. Atong deadline sunod semana kay para pud makapangandam gyud ta sa atong araw. Maudaw ta mo anhi si congressman, mayor. Oh, dapat mangandam gyud ta ana kay all honorable of the city mo anhi gyud nganhi. Modonate ko kal nga manok. Kal nga manok. Oh. Okay, kal nga 5 ka manok. 5 ka manok imo ha. Budunit ko, kuan. Bisaya nga manok. Saya nga manok. Ayaw na manok, Jim. Lana ko'y manok. Nanay manok. Nanay manok. Al, kuan kwa. Litson baboy. Litson baboy ka. Ah, maglitson man di atong Pag purok mo. na ta, no need na. Ayaw. Kuha na lang imo ang mga dessert. O dessert mo. Oh, sige. Tanang Tanang mo, mo. Kuha. Kulay. Unsa ba? Nate nga, kabayo. O nating nga kabayo. Kabayo. Oh. Okay, so Ikaw, kay ikaw may presidente. Unsa i-donate nimo? Kinahanglan nga kanang bumbag sa kay presidente. udonate ko pulo ka kis nga soft drink. Kana. Lato. Pulo ka. Oy, pulo ka. Oy. Tanawa. Tanawa tong purok. Okay, Padayon. padayon atong meeting. Padayon. Ang pilang plato. Pulo ka kis. Wala nanay all ingredients na sa tong purok. Pulo ka soft drinks. Pulo ka. Pulo ka kis. Pagkakis. Ulo kakis ba, men? Ulo kakis. Kaya dagang kitang bisita, mayor, congressman, kapitan, all honorable of the city lagi as proceeding by Padayon. So, pasensyahan lang ko ninyo kung dili kayo maklaro kung tiyo kay ipaibot ako akong ngipon tong naging adlaw then karon mo ning bando kay pa ko makangipon siguro. So, Naana ko ikuan, nanay manok 5, naay nating isa kabayo, naay dessert, naay soft drinks. soft drinks. Yak mo ra. Soft drinks. Kuan. Bukas ako ana nang Bukas, problema na pila ka bukas. sako bukas. Isa ka sako di na mangurot. O isa ka sako di maurot. Panya, Ang pamang kaldero, ang mga lutuanan, unsa kinsa bay mo kuan? Ako, kamo, unsa? Nalas balay na Oh, may sige. problema na nalas balay na tanan. Ang problema na lang nimo ang imong kalima ka manok, ang imong donate, ang inyong Wala ginadonate. problema kay pag abot anang kuan na adlaw, daghan ko kwarta. Ay, way problema na. Daghan ko kwarta. Oh, so okay nang tanan no? Okay na kaya. Okay, so atong pundo timanin niyo 220 ni. Ako yung president ba? Sabi ba? Kulmon ta nako nang pundo nato karon kay pait kayo among kahimtang rong panahon na. Wala wa imo na si Piat. Amo ganing himuon gani inito na mo tong init tubig dito mo na lang yun. Sa adlaw nga buwan daghan ko kwarta. Pero kaon man ko. Masa ko. Dako naman ko kay balance sa mga utang gibahay. Ako dito na lang total 11,500 na yun na. Kato tanan ako tong bayran. Paul ma ko. Ay, wala lang siya magugugay na ba? Sige, hulmaning kuan 100. Para makapalit ka og bugas ni Moron. Bitaw, salamat ane pero sa tinuod lang ulang mag di ba? Hindi.
120 naman lang ni. Wala tayo pundo ani, zero balance atong puro. Ika malungin ako. Wajan meron ba? Kung adlaw ugma, wajan mi kaunon ba? Ah sige. Basta ni. Pero ang atong araw, Ay salamat kayo ang ha. atong araw ha. Muna lang ko Tingnan niya ang kuan atong araw. Akong kuan nagulat man gud sinito. Muna lang ko salamat kayo kay kini ako lang ni bayaran pag makakwarta ko salamat. Muna lang ko ha. So, what's up mga kaatong no? So, mag-shoutout mi karon sa salamat kayo sa pag-uman sa video. Then, so mag-shoutout mi. Shoutout kay Joey Baktuan from Davao. Then, shoutout din kay Marley TV. Arvin Pueras, shoutout. Danilo Ributaso. Then, kay Bob Selina, shoutout. Then, kay Dixon Vlog. Kay Boy Danny Bangis. Pamels TV, taas kay pangalan. Then kay Brian Tariman, shout out na rin. Then Manili Akopale, shout out din kay John Pueras de la Serna, shout out kay Adol Zadinsan. Then kay Rini Boy Olblero, Joseph Aldendo Meles, shout out. And then kay Celso Benitez. So, and shout out kay Princess Romero ng Davao City. Ano lang, ikaw ano shout out? Shout out kang Hari o kang Jimmy. Ay, shout out ko sa likod ako. Okay, shout out. Shout out. And then, cameraman. So, don't forget to Careful. like, comment, share, and subscribe para Updated mo sa mga bagong video na mo about please click the notification bell para updated. Yes. yes. Bang, And bang, bang. para sa mga magpa-shoutout, kani among gi-shoutout karon katuning ni comment diri sa last nga video. Kung gusto magpa-shoutout kani nga video, comment mo largo.